the sixth Sunday of Easter. And next Sunday will be the last Sunday of Easter, or gitawag nato nga Ascension Sunday. Humani ana, it will be Pentecost Sunday. So paspas kaayo ang dagan sa panahon sa ato pagselebrar nining panahon sa pagkabanhaw. And we have journeyed this Easter with joy, and we saw the works of Jesus starting from his resurrection day up to today. Atong nakita diha sa atong paglawig niini nga panahon sa pagkabanhaw ni Kristo, ang iyang mga buhat sa sugod sa iyang pagkabanhaw o ngadto sa iyang pagkayap ug bisan pa man sa pag-abot sa maong Espiritu Santo. Last Sunday we had a theme, His resurrection power leads us to love one another. Ang atong tema ni atong miaging Domingo, ang gahom sa iyang pagkabanhaw, magtultol ka nato sa paghigugma sa uban. Ug karon, we are led by His resurrection power to follow His commandments. Karon nga Domingo, ang atong tema na usab, nga gitultulan kita sa gahom sa iyang pagkabanhaw aron sa pagsunod or pagtuman sa iyang mga sugo. In John chapter 14, which is the chapter of our gospel today, but in verse 15 it says, Jesus says, "If you love me, you will keep my commandments." Amen ba tana? Ginoong Isus nga kung nahigugma mo kanako, tumano ninyo ang akong sugo. Our love for God is not only expressed in our words and deeds. Ang atong paghigugma sa Ginoo dili lang nato na mapakita diha sa atong pagsulti o sa atong pagpamuhat, but it is also expressed in our obedience to Him. Apan ato sab kanang mapakita ang atong gugma sa Ginoo, pinaagi sa atong pagkamasinugtanon nganha kaniya. Our obedience. In 1 John chapter 2 verses 3 to 5, sa Bisaya, kung tumanon nato ang mga sugo sa Dios, mapaniguro nato nga nakaila kita kaniya. Kung may muingon nakaila ako sa Dios, apan wala magtuman sa iyang gisugo, bakakon kanang tawhana ug wala kaniya ang kamatuoran. Apan ang nagtuman sa iyang sugo, nahingpit diya kaniya ang gugma sa Dios. Mahibaluan nato nga nagkinabuhi kita sumala sa kabubuton sa Dios, pinaagi niini. Amen ba tana? Take note of the words, apan ang nagtuman sa iyang sugo, nahingpit diha kaniya ang gugma sa Dios. Those who obey or follow the commandments of God, that joy that comes from God, or that love that comes from God, is made complete. Nahingpit. Ug niingon pa gid diha nga apan ang tao kuno nga moingon nga nakaila siya sa Ginoo pero wala magtuman sa iyang sugo, bakakon kuno ng tawhana. Bakakon mo. Now, bakakon gid kay naningog. Kolosas 3:9. Ayaw pa makak. Ayaw pa makak. Klaro kay nagingon sa Bible, may pa mga gagmayng bata makamemorize pa na. Kolosas 3:9, ayaw pa makak. Di ba? Apan kuno ang tao nga nag-ingon nga nakaila siya sa Ginoo, apan wala nagtuman kun unsay gisulti sa Ginoo, bakakon siya kay wala kaniya ang kamatuoran, because the truth is not in him. So kung dili data mga bakakon, as we claim, supot pasabot nga nagtuman gid ta sa sugo sa Ginoo. Amen ba tana? Amen. In short, the depth of our obedience to God shows not only our maturity, but also the depth of our love for Him. Ang
ang atong pagkamasinugtanon sa Ginoo wala lang na nagpakita kung unsa kita kahamtong or unsa kita ka mature nganha kaniya, but nagpakita usab kana sa atong gugma nganha kaniya. I'll give you an example. If we follow God's commandments once a year, then we only love God once a year. As simple as that. Ing ana ra ka simple. But if we follow what God says every day, then we love Him every day. Ing ana ra ka simple ang prinsipyo. Kung ang atong pagkamasinugtanon nagpakita diay kana sa atong gugma sa Ginoo. So kung magpasinugtanon ta sa Ginoo, ikaisa lang sa usa ka tuig. Subot pasabot, ikaisa ra pud ta sa isa ka tuig higugma sa Ginoo. Pero kung adlaw-adlaw ta magmasinugtanon sa sugo sa Ginoo, adlaw-adlaw sad ta nahigugma kaniya. To love God is an everyday decision. Amen ba tana? Ang paghigugma sa Ginoo adlaw-adlaw kana nga desisyon. Sama sa mga magtiayon, mga banag asawa, ang inyong paghigugma sa inyong bana or asawa adlaw-adlaw na dili na kitukar-tukar. Unsa ka buang? Kitukar-tukar? Sa patulon? Adlaw-adlaw na. Adi sa ko mahigugma karon kay tripping lang nako. Adi lang sa kay para mangita pud nako. Come on. It's an everyday decision. Adlaw-adlaw. Kung mahimo matag segundo. Because that's how the love of God operates. And to follow His commandments is also an everyday decision. Ug usab ang pagtuman sa sugo sa Ginoo adlaw-adlaw sad na nga desisyon. And not just a decision. Dili lang usa ka simple lang nga desisyon, but a commitment. Usa kini ka commitment. Amen ba ta ana? Kinsay mahadlok og commitment dire? This is a commitment, okay? Panaad. Dili paniid. Saad ato sa Ginoo. This is our commitment to God. A lifetime commitment to be exact. Hangtod sa hangtod kini nga kasabutan or panaad nato sa Ginoo ang pagtuman sa iyong sugo. You cannot say, I love God, but you will refuse to obey. Dili ka pwede maingon nga nahigugma ka sa Ginoo, pero dili ka magpatuo. Dili ka magmasinugtanon. Disobedience will lead you away from His protection, grace, and mercy. Ang imong pagkagahig ulo magpalayo na nimo sa proteksyon, sa grasya o sa kaluoy sa Ginoo. Amen ba tana? Your obedience to God will lead you to your blessing. Amen ba tana? Ang atong pagkamasinugtanon sa Ginoo magdala na kanato ngadto sa atong panalangin. Gusto ba tag panalangin? Gusto kaayo. Unya nganong gahi man kay tag-ulo. Ngano man nga mo refuse ta maminaw sa Ginoo. Kung nag-ingon ang imong leader sa simbahan nga ayaw pagsigig cellphone kamulo nagwali si Father Rex, ayaw pag cellphone. Natago, suksok lupa di sa suksok sa cellphone. Ayaw. Kay mag-disobey pa lang ka na, impas ka na. Disobedience will take us away from the covering of God. Ang atong pagkagahig ulo, ang atong pagkadili masinugtanon, makawala na nato, makapalayo na nato sa covering, sa pagpanalipod sa Ginoo. Mao na nga, kung tan-awon nimo ang mga story sa Bible, nga ang Ginoo nagpadala ng mga mensahero, mga propeta, aron magsulti sa iyang mga katawhan nga mao ni buhaton, apan nagpagahi gyapon sa ilang ulo, ang nahitabo nila
Grabe kaayo, worse. Nalayo sila sa proteksyon sa Ginoo, nalayo sila sa covering sa Ginoo, where in fact ang ipangayo lang sa Ginoo is obedience, pagkamasinugtanon. And disobedience is also a sign that we are falling out of love for God. Ug ang dili pagkamasinugtanon or ang atong pagkagahi sa ulo, usab kini ka sinyalis nga nawad-an na ta og gugma sa Ginoo. Kay tan-awon nimo ng tawo nga nahigugma, di gina magsupak-supak. Di gina magpagahig ulo. Maminaw gid na. Payong sit dayon. Lingkod yun. Bunalan man ka di ka malingkod. Tanawa ang prinsipyo ba? The concept is ana ang attitude sa usa ka tawo nga nahigugma, andam nga mosunod. Og ang opposite ni ana, ang tawo nga dili andam magpatuo or magmasinugtanon, nagpakita na nga nawad-an na siya sa gugma ngadto sa Ginoo. And when we begin to rebel and disobey God, it shows that our love for Him is fading. Ud kung magsugod na sadta nga mag-rebuilding ngadto sa Ginoo, gipakita usab diha nga ang atong gugma nganha kaniya hinay-hinay na nagkawala. That we are no longer interested to God. Nga dili na ta interesado sa Ginoo. That we do not want Him anymore to be a part of our lives. Nga dili na nato gusto siya nga mahimong kabahin sa atong kinabuhi. Always remember that. When you start to feel nga mag-disobey sa Ginoo, when you start to feel nga mag-disobey sa imong ginikanan, sa imong mga leader sa simbahan, that is a sign nga hinay-hinay nga nagkawala imong gugma. That's why be careful. Pagbantay. Guard your heart, as what it says in Proverbs 4:23. Guard your heart. Bantayin ang imong kasing-kasing. In 2 John chapter 1 verse 6, it says, "Kining paghigugma nga akong gipasabot mao kini. Tumano nato ang mga sugo sa Dios. Sumala sa nasayran ninyo sukad pa sa sinugdan, ang sugo mao nga magkinabuhi kamong tanan diha sa gugma." It is very clear, tin-aw kaayo ang giingon sa scriptures. To love is to obey. Ang paghigugma mao ang pagsunod. Ang paghigugma mao ang pagkamasinugtanon. To obey is to love. Mao ra gyapon istorya ha. No matter how many times you are going to shuffle it, the truth still remains. Obedience is equivalent to love. Ang pagkamasinugtanon is sama ra na sa nahigugma. So kung saan ni magbali-bali ana nga prinsipyo, maura gyud gihapon ka matuoran. So how do we keep the fire to continue to follow God and His commandments? Kung saan man nato nga magpadayon ta diya sa pagsunod sa mga sugo sa Ginoo? By always reminding ourselves of His goodness and mercy. Atong pahinumduman kanunay ang atong kaugalingon sa kaayo ug sa kaluoy sa Ginoo sa atong kinabuhi. By making that decision every day to follow and obey His commandments, even if there are times that it is so difficult to follow and obey. Aside nga, pahinumduman nato atong kaugalingon, atong himuon ang desisyon sa matag adlaw sa pagsunod kaniya. Bisan naay mga panahon nga lisod kaayo nga mosunod sa Ginoo. And that is true. Walay perpekto na nga kabahin. Matag-usa nato. Bisag kami mga clergy. Sometimes lami kay magpagpagahig ulo sa Ginoo.
Pero mahinumduman raman pud mi nga among busing si Lord di ay among busing. Nga witik kanon niya mi na naimpas gyud min tanan. So there are times nga it's so difficult nga mosunod sa Ginoo. Na ay mga butang nga gusto ipabuhat sa Ginoo, especially kanang mga butang nga kanabitang wala ka dili nimo forte, dili nimo naandan nga himuon ba. Mayingon ang Ginoo sa imo nga pag-adto dito sa kahibagat, pagtudlo dito sa mga kuan. Ah, Lord, kapoy. Init kayo. Walay magtubil sa akong motor. Wala ko nag-ingon nga ako to ha. Ningon likog motor ako dayon. May mga panahon sa unsa siguro and I know nga na experience pod ninyo na mingon si Lord nga kanang tanan kwarta nga naa sa imong bag ihatag na anang tawhana. Ah dili ko Lord uy kinsa man na. Lisod ba? May mga panahon lisod kay sunod sa Ginoo. Pero always remember, as what it says in Isaiah chapter 1 verse 19, but if you are willing and obedient, you will eat the best of the land. Amen ba tana? Kung kamo andam nga magmasinugtanon, makakaon kamo sa tanang maayong nga abot sa yuta. The best of the land. Our obedience will allow us to experience the best that God has prepared for us. Ang atong pagkamasinugtanon ngadto sa Ginoo sa iya mga sugo, that will allow us nga atong masinati or atong ma-experience ang mga pinaka the best nga mga butang nga giandam sa Ginoo alang kanato. Amen ba tana? Gusto ba nato na nga ma-experience? Kung gusto nato na nga ma-experience, then start following and obeying God. Sugdi karon sa pagtuman o pagmasinugtanon sa Ginoo. That is why very timely kaayo niya wala man ginituyuan nga ang atong tema natunong pud sa atong pista. Unya nasayod magita nga pista 21 pa lang daan wala barag-barag na mga tao na natunog pag Domingo. That's why I said earlier pagsugod sa atong misa nga salamat ninyong tanan nga niya diri karon tungod kay gipili ninyo nga unahon ng Ginoo. Isa kapalugod ko nga ang uban sa inyo hangover pa. Gitumara na yung paracetamol. But still, thank you. Tungod kay kanang inyong pagkamasinugtanon nga to keep the Lord's Day holy. Dako kayo na nga points dito sa langit. Amen. Di konjunil ko pa yung points. Dako kayo na yung points sa langit. Na inik adto natong tanan dito, ma-redeem ra pud nimo na. Imo na makuha pud. Which is eternal life. Kinabuhing walay katapusan. Sa kung gingon ganina, our obedience will lead us to our blessing. So what are we waiting for? Unsa pa man ang atong gihulat? Live now a life of obedience and you will never ever regret living it. So may atong gihulat, sugdi karon ang pagkinabuhi sa kinabuhi nga masinugtanon ngadto sa Ginoo og dili gid ka magmahay. You will never regret it. Kami nga mga clergy, we never regretted that we gave our lives for God. Nga mahimo ming mga clergy. Although na yung mga suliran usahay, na yung mga pagsulay sa kinabuhi, na yung mga paglutos, pero we never regret it. We are proud to say that we are servants of the Lord. That we have committed ourselves for this call. And I hope kamo pod, nga sa inyong pagsunod diya sa Ginoo dili gid mo magmahay nga ni apil mo sa music ministry, sa dance ministry, sa acolyte, multimedia, proclamation, ushers. Ang uban, may palagig wa ko nagminister sa una ba tanawa.
Kanan kay akong one experience akong kinabuhi. To tell you honestly, kanang imong kinabuhi nga imong gihatag sa pagpangalagad sa Ginoo. Tungod kay imo nang gihatag sa Ginoo aron gamiton kaniya alang sa iyang himayaan sa iyang kingharian. Later in your life, God will prosper you mightily. God will bring you to places nga wala pa nimo na adtoi. God will allow you to experience things which you have not experienced and have seen before. Tungod kay anak ka matinud-ano ng Ginoo. Amen ba ta ana? Ako sa una diri naman ko singo. Wa mo ko mangandoy na moabot Cebu, Davao, Kalibo, unsa pa nang uban lugar diha. Pero naabot ko anong mga lugar tungod sa akong pagpangalagad sa Ginoo. Kung kaluyan po, i-grant sa Ginoo, kami nga mga clergy, maabot dito sa Israel. Amen. Mangabot mig Israel, kay kung asa ni tamak si Jesus, manamak po mi dito. Magligo-ligo mi kung asa to niya gikuha tong libuan ka isda. What I'm saying is, if you give your life for God, you already have the best. Amen ba tayo na? Kung imong gihatag ang imong kinabuhi ngadto sa Ginoo, imo nang nadawat ang pinaka the best. But all you have to do aron padayon nimo nga ma-experience na nga best is padayon ka nga magmasinugtanon sa Ginoo. Never complain. Although there will be times nga di mo malikayan nga mo bagulbol gi ka, bagutbot gi ka. Ay kapoy na minister, ay kapoy kayo sige ko tuplok-tuplok sa computer, balik. Way asinso, nahilis na lang ni akong kamot. Kapoy sir, uy sige ko hawid-hawid to ribol, ida sa ko pahawiran cross. But there will be times nga batit mo complain ta, but always remember kung unsay giingon ni Pablo in 1 Corinthians chapter 15 verse 57, your labor in the Lord is not in vain. Ang imong pagpamuhat diya sa Ginoo dili kawang. Dili na kawang, dili na sayang. Ay gunaw na nga ang imong gihimo karon, ang imong pagsimba karon, ang imong desisyon nga imbes nga magluto unta ka sa inyong balay karon kay para sa inyong bisita unya nagsimba sa kauna kay unya na ka magluto gunaw na ang di na din maayo ang adlaw kay magkalisod na din ko unya kay giuna-una mo na ko pagsimba god dili allow yourself nga to be obedient and allow God nga makita nimo kung unsa siya nga matinud-anon nga Ginoo sa imong kinabuhi. You will never ever regret it. Kamo nagmahay mo nga niya mo diri karon? Wala na lang. Nagmahay ba mo nga niya mo diri karon? Kana ba? Ano ba? Army ba? Army. Wala, yun. Wagi kamahayan. Kay ngano? We are serving, we are worshiping the King of Kings and the Lord of Lords. Ang tag-iya sa tanang butang, ang tag-iya sa atong kinabuhi. Unsa may ikamahay nato ni ana. Unsa may ikasayang nato ni ana. Nga niya man ta diri para sa Ginoo. That is why develop an obedient heart. I-develop gyud ang kasing-kasing nga masinugtanon aron sa adlaw-adlaw nga pagkinabuhi atong kanunay ma-experience the best that God has prepared for us. Amen ba ta ana? Please stand.